Ipadayag ni Lord nga ang hinungdan sa pagkunsad sa Espiritu Santo ni pagbuos sa Espiritu Santo aron atong dila magkalayo sa pagsugid sa kamaayo sa grasya gugma kaluwasan nga iyang idalit sa matag usa. Magkalayo. Hello, sa ato pa magdilaab, dili mo undang. Tan-awa nga nakunsaran sila sa Espiritu Santo. Sugod ato grabe na gayud ang kadasig sa mga believers para pag-spread sa word of God. So kung walay magbubuhat sa gingharian sa Diyos, malangan pag-ayo ang pagbalik sa Ginoo. Walay maligon, walay motugo, walay magmainiton kung tanan na lang nagmabugnawon sa pagpangalagad. Pati ang alagad si Ginoo, mga pastors, mabugnaw, magwali. Mula akong giwali atong Domingo dito sa Malitbog, sa tourism hall ba to? Nga, ang labi nga pagkaon is init. Hello? Labi nga pagkaon init mo na initon syud sa mabahaw na initon syud. Hello? Diba? So ingana, unsa pasabot ana? Kung ang alagad si Ginoo nagpainiton na ang ayang dila nagkalayo sa Espiritu Santo sa kadasigon, ang mapadalit nga pagkaon sa kalagog espiritu init ug unang makainit sa imong pagtupag salig ka